Evening mga unta guys, akong sudan kay utan guys nga gibutangan og sardinas, kalamunggay og Chinese kamuti. Tara guys oh. Mga unta, mura ni akong sudan guys. Pero mabusog naman ko ani guys. Fights na oy. Ngani ani atong madaling sudan sa bukid guys. Wala ngaon. Chicken bite inyo guys. So guys, ugaran pa mo sa akong video guys. I-click ra atong notification bell guys para updated mo sa ako ang sunod nga video nga mahitabo dire sa bukid.